mayong udto sa atong mga vlogger, no? Ingon man sa nani udto karon sa inyong sudan mga idol. Ug sa subscribe, daghan kayong salamat idol sa akong mga followers nga ni support sa akong pag-vlog mga idol. Ingon man sa tanan nga nakita sa akong video, thank you so much, no? Ug amping kita kanunay mga idol, ug padayon kita sa tug paghimog content, pinagyan ni apel kita vlogging kay ato gid ni hunahon sa makadaghan nga mas maayo gid nga moapel kita sa vlogging mga idol, kay wala ta kay baw matakaron kunya ug hatagan tagpabors sa Facebook ug sa YouTube mga idol. Wala gay ko mos pagsulay mga idol. Ingon man sa mga content creator, padayon gid mo ay gi mag-surrender, kay surrender mo mubura kay magpasensya. Walay content ka mahurot idol, kundi ikaw lang magdesisyon unsa ano mo content mo na mga idol. Padayon gid ta mga vlogger, no? May udto, no? Sa sikat nga vlogger sa Cebu, vlogger o sa Inapakan Liting man akong tiya, vlogger, tiktoker mga idol, Merlin Tagwarin ako ning tiya mga idol. Okay, shout out sa tanan nga nakita sa kong video, naman sa tanan mga vlogger. Shout out ninyo idol, dili na ko ibutang sa pangalan mga idol kay aron na uban wala pud na kumailhi ang sa wala nagid na kumailhi mga vlogger. Shout out ninyo sa inyo tanan mga idol. Amping kita kanunay sa itong paghimog content. Hinaot pa unta nga moabot ra gyud ng panahon mga idol nga kita ma-monetize ra gyud sa paghimog content. Mao ni mga idol, ingon man sa ubang mga vlogger, shout out gihapon. Kung asa nabot akong video, thank you so much sa pag-subscribe mga idol, o pag-comment o pag-like sa akong video. Ingon sa katong gilaay na gid sa pag-content, ayaw gid paglaylay idol, kay ato nang gisudlan, ato na lang na ipadayon, dili na ta magpalaylay kay ato ra man gihapon ni kadugayan mga idol. Gitara gihapoy mamo apo po sa atong hinaguan sa sunod tuig pohon mga idol. O